What's up mga kaabay? Welcome back sa among channel nga Niti Buholanos. Ginagawa mo? Karon nga video mga kaabay, kay uso na magtanom ni Risbol. Dami sa kabasakan karon, among daroning basak. Nakauban na mo nang ito mo na kabaw. Di ta magdugay mga kabay kay ara inita aton lang daron. Tara. Go puk. Mga kabay, ato nang itaw dagdag kuan. Corona. What? 3. Jogo mga kabay. Oh my God! Wow! Dara. Jadi mga kabay, Diyos kabaw. Anong buwag? Hinigot Okay. Kira ka? Sagbot ka mga kabay, sagbot. Waan na ning sagbot una. Man mula tao gabaw, hindi mo patuog. Do. Yeah, nigdaga na. Nigdaga na gabaw. Hey, bobo. Kado nga sagbot. Kana. Ngapit po din kaon ng gutom. Lakaw baw, lakaw. Ras. Til Til-tilin. Til-til deh. Atras ba? Ano ba? Di mo pwede mo U-turn kay one way muna dia. Mga bobo! Do! Paano ba, Til? Til! Kinig sa nagbisi na! Til! Bugong! Barinig kita sa mukha! Connect kay. Connect na. Tingog. Ano naman na? Lah. Do what you think. Inera. 20 ra dagat 20. Ano ni 30 man 20 ra ba? Dami ni maglaro kay nat assistant. Ngani kinabuhi sa probinsya. Mga kabay. Nagkita na naman ulit yung mga dito si Bibi Ama nakalabas. Nagtanim na ng palay kasi walang palay sa loob ng prisuan. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Meet the Bibi Ama. Buhol. Ano masasabi mo, Bibi Ama? Sabi. Kapoy na ko ninyo, may mga buot. Inta na siya, sakto na siya, gihangat na siya. Pakaway na sila, kabay. Pakaway kabaw kay giinta na, niligid. Gid lah. Gid. Ano man, di ka patuwa na niligid Lubog o. Kabaw. Okay, sa. 1 minute 37 seconds later. Ano mo? Ano mo ni kabaw may kasag?
Nga naman na, ikaw na may kabaw. Hindi naman kabaw mula ka, ako na lamang ko no. Ay, uri kabaway. Ngano man ning kabawa wa may kasag. Tri. Pur. Pur. Ano man ka? Aw, nakakiyawag kabaw butubag man. Saan naman eh? Sinasaludoan kita. Di lalim no. Kakuha na ka-experience sa Batios kabaw. Wa tayo tulin. Nagbira kay basta kay atong naibawan ug sa si Batios kabaw aron isira dyan. Di lalim. Sira mo tang ipaligid na lang ang kabaw. Kuan kay luoy man. Luoy bitaw kabaw. A few moments later. Kabawaan di makalakaw di kadaog. Nga naman na. Di mo nang katulin. Uy, klaro ning amo na oy. Ato sa. Ikan tulin. Usa ba? Du. Tri. Dali. Kabawaan di makalakaw di kadaog. Dali ah. Kaya ay. Di lagi ka palubgon mo sa lapok. Bahala pa mo di ko lubog ug lapo. Nga naman ang kabaw at tapuan man kadto. Ma! Kabagi ka ba? Uy, klaro di ang amo. Diyan sungagun di ka dyan. Ma! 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 Gago! 1 hour later. So, mga kabay, wala nang mahumag. Daro kay pagkabaw. Ikapoy naman. Daloy kayo ba? Init na kayo yung lawas. Ginagawa mo. Na sunod adlaw na naman matiwason. Hindi mga kabay. Ikaw may driver ganyan. So, ikasulti mo yung mong kabaw. O mga kabuling. Da, ang buling ano. Kapuya, di ba yung limling. Di mo lalim ni kabaw mga kabay. Grabe. Di lalim jud. Di basta-basta ni magdaro. Looy mga kabay agkuan. Kabaw. Bitaw kabaw kasuway mo ko kanina. Suway igura ka nagkamera. Di lalim mga kabay manang ug na jud tay mga kabaw, di jud nato pasakitan ang pinga nato kay di biya pud lalim. Mabitin na nagdas atong kuan. Muna mga ginabuhi nato, muna makaangin na makakaanta. Og taga bukid mga kuan ba? Bawas ang mga taga-syudad. Mga dato kay wa man to sila may ka-experience ug unsay di lalim ning magkuan og humay magtanom. Daghang proseso mga kabay. So mga to mga kabay. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa among video karon. Kita ta sa next video na mga kabay. Adyo kaliptin ninyo mga kabay. Nagaimig like. Ug ganahan mo dani nga video. Ya i-share ninyo palihog. Na ug ganahan pud mo og samot. I-subscribe lang mga kabay. Libre ra ag subscribe mga kabay, way bayad. Way bayad na mga kabay na pindutan lang ng bell button. Ana diha. So, mga kabay. Bye-bye. Stay safe. God bless.